May pahimangno ang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga motorista nga moagi sa Bukirang Barangay sa Manipis nga magbinantayon ilabi na ning uwanon nga panahon. Tungsayran sa report ni Femery Dumabo. Wa manatala nga pagdahili sa yuta bisan pa sa halos matag-adlaw nga pag-uwan-uwan diya sa dakbayan sa Talisay. Apan padayon ang pag-awhag sa City Disaster Team sa mga motorista nga moagi sa Barangay Manipis nga magpabiling magbinantayon. Usa sa mga timailan nga angayang bantayan sa mga motorista mao ang pagtagak-tagak o pagdahili sa ginagmayng bato ug yuta. Like karon no, padong mo kog Toledo. So, wa ko karon sa Lisay agi kan ako. Wa ko moagi Manipis kay kumok man ang yuta. So probably ang ako lang yung kuan tambag sa mga kuan ug mahimo klikay lang sila gaagi sa Manipis pero pwede ra magya na Manipis. Okay? Ang kuan lang is maglikay lang kay di man tagabaw na may mga tagak-tagak bato. Padayong gibantayan sa City Disaster ang dagkong kasapaan sa dakbayan sa Talisay. Samtang gipahinumduman usab ang mga gidikanan nga di pasagda ng mga anak sa gawas ning panahona. Paglikay sa disgrasya gikan sa mga posibleng matumbang mga punuan sa kahoy dala sa kalit nga unos. Be vigilant lang na naarabi na itabo katong sa sugod no na bali ang lubi. So usa sa nasa bantayan sa mga tao nga kung dagay mahitabo lang dapit posible sila mahitabo sa tuwa. So kung inyong mga anak magigudeg ulan dili na ninyo tugtan kay basinyag mo na ninyo na sa sila kadangatan sa ilahang pag-aksidente ba. Samtang gitugan usab ni Gary Tugunon, Pangulo sa Action Agad Team, nga gawasan na sinati nga gamayng pagbahan nitong Sabado sa Bulacau area. Hangtod ron wala ra sila natala nga gipangbahaan sa syudad. Matod pa, nakatabang ang kanunay nga pagpanglimpyo diha sa kasapaan ug ilabi na sa mga kanal. Ya karon sa tama mga nastay mga personel nga nag-standby para kung nagibaha nga dako sa kusog yung uwan, Bulacau ug linaw na natay mga tao nga anda mo responde dayon. Samtang kapulisan ug mga sakop sa Coast Guard sa Talisay City ang kanunay usab nga nagmonitor sa mga nanagpuyo daplin sa dagat ug pagpahinumdum sa pagkaalerto kuno galing masinati ang dagkong balod ug unos. Uban ni Rod Prado Clans Gabotin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.